Wala matod pay kamatuoran nga pinaagi sa pagkaon sa usa ka babayi. Hinungdan niya nagsuka kini og daw gagmayng itlog og natubuan og balahibo sa likod. Kini ang gitumbok sa LGU Libuna sa ilang gipagawas nga press release adlong Miyerkules, Oktubre 8, 2025 nga walay basihan og haka-haka lamang ang tanan. Tungod sa maong isyu apektado sumala pa ang turismo og negosyo sa maong lungsod. Nakikoordina gilayon ang lokal nga panggamhanan sa Municipal Health Office og sa Libuna PNP aron sa pagpahigayon og lawom nga investigasyon kalabot sa maong isyu. Sumala sa Municipal Health Officer nga na-discharge na ang pasyente human ang ikaduhang adlaw nga pagka-admit niini sa balay Tambalanan. Base sa gibati iniining dili makatulog, gasakit ang ulo sa tungang gabi og sa isyong pagsuka og nagtubo nga balahibo sa iyang likod. Wala matod pay basihan kay wala man kini aktual nga nakita. Gisiguro usab sa MHO Libuna nga padayon ang ilang pagmonitor sa maong pasyente. Samtang sa investigasyon usab sa Libuna PNP, wala matod pa sila nakita nga bisan unsang marka o sintomas nga adunay mitubo nga balahibo sa pasyente. Padayon usab nga gisiguro sa kapulisan ang seguridad og kahapsay sa maong lungsod. Kahinumduman nga sa FB post sa usa ka Ella Luela niadtong Oktubre 6 kabahin sa maong babayeng gitubuan og balahibo. Adunay pagduda ang katawhan nga kini usa ka content lamang. Mga katropa, karon sa panahon sa ting-ulan, kinahanglan nga kusog ang atong immune system. Pagtumar sa Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostom Villafranca, XFM News.